napanalatan bakit gimao iti sidain baam anak na ipatulputa at nga maestram. Nga mo ato yun. Nga po. Nakita nga to, tao, suda ki idea. Tumasay atin ti data instruction ng paspaskil na bakit. Ang payo niya ti pagkaskas taam kasi ka na bakit na sumanaw. Di dajay mo't ananganan may nga karinderya bakit di jay palingkay. Di dan tumot si siya atay da jay paspaskil da di jay. Da jay instruction nga nakakabil di jay karinderya da. O nakakabil di jay bakit self-service. Nakadadakil bakit nga nakasurat self-service ko na di jay bakit nga nakadadakil nga nakasurat. Naglawag bakit nakadadakil nga self-service ko na na. Ko, niya kumanod dati self-service na. Ki awag at nga awag bakit DJ servidura. Hindi nagsama. Hindi nagsama dingdinggan bakit eh. O saan nagsama nga dingdinggan? Siyempre, gaputan nakakabil DJ nga self-service. Napanalatan bakit gimao iti sidain. DJ ayan iti pagikikanda bakit eh. Ay na apula kay. Tanya nga gapo gamin nga napangkagimao. Self-service ko na nagarod bakit? Di aparak na tagimao na. Agulit kitlain. Ay na ako. Pakawan ng ting padawat mong asawa. Ay na, apaw. Iso nga dapat, lawlawagan da, dagita instruction nga panday paspaskil ka, dagita karinderyada ba kahit eh. Nakabasol da pa yun. Kung mga tao talaga ba kahit eh. Hindi ko matawag ko na pa. Ay na, apaw. Makaparurog, dagita nga... Hello, kumare. Napatawag ka, Mart. Ampaya? Ay, dagamin tinapanak isong anak na kaumay di school, Ampaya. Nya? Ay, sino ta? Dinis Wanda at anak ko. Ampay, nagalanda nga iti karbenganda ko mga mang disuta anak ko. Bilis mo ni Chal. Uwan ka no. Ano ti karbenganda nga ko mga mang disuti anak ko. Sagana day nga maestra. Sige, Mare. Salamat. Pay, sino ka dyan? Ni Edsel ka no, diniswan ka no di maestrana. Nya, binanggan ni Mestrana. Kun ka no nga ro. Ay na, apaw. Ay na, tiya dyan na, mau. Dito ka mo mandamaguman. Ay ba man, Itzal! Edsel! Itzal, ayun, mau. Kaya tatay, Ampay, diniswan na ka ni ma'am nyo. mame. Baam anak na ipatulputa at nga maestram. Lumablabos apay sino kumangay tinangtid iti karbengan kinkwana nga bautin na ka. Natanya maestra pay sino dataya nga maestraya. Ay patulputa datanak nga maestram. Sino kumangay ti nangnangtid kinkwana iti karbengan ta diswan na ka. Uray sa anon, daday. Nya, nampay kumangay ta saan nga apan na ka nga binaot nga wanti gagapo na. Patulfo tayo anak. Nuag na kun ni ma'am nyo. Sa anon, daddy kan mame. Nya, nampay ta saan. No meeting tupay, ijiskwilaan, saan kayo nga makaapan? Nya, Jitol punto laki, day nga nakaad-ad dayaw.